Nagpadayag og dako nga pasalamat si Norgine Habilio, usa ka inahan sa upat ka mga anak nga nagpuyo sa Phase 4 La Suerte, Mandog, Davao City. Human siya nakadawat og ikaduhang hinabang alang sa iyang panginabuhi. Ang mga hinabang naglakip sa mga pagkaon sama sa tray sa itlog, fishbowl meat, hotdog, siomay ug uban pang klase sa street food ug tulo ka mga kalaha nga iyang gamiton isip pang luto aron siya makapaninda sa night market nga duol sa ilang lugar. Gawas paniini, nakadawat usab si Norgine og dugang nga 5,530 pesos nga pinansyal nga tabang isip dugang puhunan og suporta sa pang-adlaw-adlaw nga gasto alang sa iyang mga anak nga nag-edad og 7, 5, 3 ka tuig ug 2 ka bulan. Kahibaluan nga misakan na sa natibok ang 21,950 pesos katabang pinansyal alang sa mag-inahan. Lakip na ang una niyang nadawat ka 10,300 pesos, usa ka sako nga bugas o mga biscuits para sa iyang mga anak. Ang maong hinabang gihatag sukad kini masulubon sa ilang kahimtang human nga mitaliwan ang iyang bana. Diin kaniadto maoy nagasuporta sa ilang pamilya. Hay nagit karon kay kanang nanakoy burod ka sandigan ba nga makakuha ko kanang pang adlaw-adlaw sa akong mga anak. Hay gitong bitong magpuyo lang kasi balay naghulat ka og kanang tagaan lang ka. Halimbawa wala na mga tag sa imo, di wala na pud luoy kaayo ang mga anak, dili man sa tanang panahon natagan ka. Ang dako na gid kaayo, dako na kay ning tabang sa ako. Salamat gid kaayo sa nagtabang sa inyo. Kamutanan nga nagtabang sa ako, salamat kaayo. Kun dili tungod sa inyo, dili gid ko makasugod o paninda, dili ko kabuhayan. Salamat po sa brigada kay gigamit pud gid siya sa Ginoo para matabangan. Ang maong inisyatiba nahimong posible pinaagi sa makabayanihang pagtinabangay sa mga masaligon nga mga avid listeners o supporters ug inubanan sa One Tahanan Party List. Pinaagi sa ilang panaghiusa na padangat ang gikinahanglan nga suporta alang sa inahan nga wali kadangpan sa kinabuhi. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.